Gilubong na ang Regional Coordinator sa EPL Sentro nga si Herbert Dimos Enero 5 adlong Domingo sa usa ka sementeryo sa General Santos City. Gipangulan sa usa ka liman nga si Wilfredo Grandisa ang kumital sa patay nga lawas ni Dimos. We commit Herbert's body to the earth from which it was made. Aya sa lubong, nagpahat pa sa ilang kasinatian kay Herbert Dimos sa dahang kini buhi pa gikan sa iyang suod nga higala og sa miyembro sa pamilya. Pero iyang una-una kanunay noon saon nga makatabang din sa uban. Ay mo sa akong brother is manghagdaw na siya katong mga gagmay gud nga sibuyas nga ma-reject. Panguhaon niya na. And then pagkahapon iyahan ang i-display dito sa palengke. I-display niya na dito sa palengke. Nana yung ginabuhi. So sa tanan nga ratri, subong nga pasalamat ako sa inyo nga narakabo, nag-ugyo. Ni duyog sa kasub-anan sa pamilya Dimos, pinagi sa Bulak, unya sa minsay sa pasubo ang usa ka konsehal sa syudad. Nga kanunay mahinabi si Herbert sa iyang maprograma sa radyo nga si Kagawad Probilcan Balyeke. Perting daghana ang mikuyog sa paghatod kang Herbert Dimos sa iyang final resting place. Nagpasabot kini nga daghan sa natandog nga makinabuhi ug daghan na nasayangan gumikan kay nakita ang iyang pagpaningkamot aron mo astang ang estado sa kinabuhi sa mga yanong lusuranon. Kay buluan, nga namatay si Herbert gumikan sa Balatian kadtong Disyembre 31 tuig 2024. Samtang natawo kini kadtong Enero 13 sa tuig 1974. In the heart of changing lives, kini si Verd Jason sa 89.5 Brigada News FM Jansan, The Miska News Authority.